Pailaluman nga ni. Hey guys, ako na po ni si Ruby Provinciana. Welcome to my channel. Sa pa nakasubscribe, pwede kong subscribe. Majong adlaw na tong tanan. Salamat ka sa Ginoo sa mga grasya nga atong nadawat kada adlaw. Bisag gagmay og kinahanglan jud ta magpasalamat. So salamat kadto sa Ginoo nga. Salamat pud kadto ninyo guys sa inyong pag-skip sa mga video. Kay ningsint na ganiha ang Google nga niya sa og secure payment, so makasweldo na jud ko guys. Diyan na gizang gisin guys nga ang masweldo murag 3C. So salamat kadto ninyo guys sa mga ninyo pag-skip sa mga video kay nakapamiso na ko sa makatabang na ko. So daghan na jud ko kinahanglan nga tabangan pud guys ug dako mga linah mga sweldo guys. Daghan jud ko kanang gustong tabangan. Sa man nang may pamalang sweldo, so halaman sang kanang bahin-bahinon. So ang bahinan si Tatay Ariston kay sa man din nagpursige na nga magkuan ko kana mag-vlog ko. Salamat kadto nimo tay na I love you ninyo. Sinanay si panawag din na sa una nga pila na ang subscriber, pila na views nga na baka nang murag sila di nagpursige nga inganihan ko ba. Salamat kadto ninyo nay tay, I love you. Usa pud pasalamat ko kay Florami kay guwapos Florami di mainganin tanan mga igsuon. Salamat kadto nimo day. Sus pagilak jud ko kalipay day nga nakasweldo ko kay nalagi sinikul ka ng graduating lagi. So makahilak man jud guys ug kanang kalawat nga ng kwarta kay sa una guys. Makasweldo lagi ko ay maka 13,000 po ko sa una sa Manila guys kanang December kanang kuan kanang mga 13 month nga na mo lagi nasakto lagi pud pangbayad sa mga utang mga 5-6 nga na kay uso lagi ng mga utang 5-6 sa Manila manang grabe por jud ka adto kanang mo 5-6 manang karon murag na ako'y nakatunan guys nga kanang pagkatong ni meeting ko sa women's nga kinahanglan jud ko nga magnegosyo ka or mo bisag wa kay negosyo pero kinahanglan jud ka nga mag cash in cash out. So mo na akong buhaton ron guys. So mag start na pud ko og kanang paninda. So magpalit na kog notebook para magsuwat na ko og cash in cash out karong mabantayan jud nato og unsay mga asa napunta ang kwarta nga na ba kay pura ang kwarta bitaw ron murag ang 1,000 ron mura nag 100. So kinahanglan jud ta nga mag kuan ta guys kanang mag cash in cash out ta kay mata kay bagong say atong na palit nga na ja ako di mo ko mahilig mamalit-palit mga party-arty di mo ko ganahan guys. Balang ang pagisi-gisi niyang sanina di mo ko ganahan guys basta ang giuna kanang kinahanglan sang mga anak. So mura na ang giuna guys balag kanang magkagisi-gisi na bahalag yung anak ko guys kay ang unahon jud ang anak nga makahamanan ni sila. Yung mga kinahanglan sa mga anak ja hajing balikon ninyo nga kanang salamat kadto kay naluto na rin ang saging dari mga una ta sunog na rin kani siga-siga na yan na guys naluto na. So maghukad ko karon guys kay mamahaw ko para kapag sikay-sikay na ko sa mga buhaton. So diya guys I love you ninyo mga unta ja tulo ni kabuok pero di man na mahurot noon. Istilan mo ka ang kagsaging day ay kuan kamuti. Lami man isang kamuti day kay kuan mani healthy mani. Atong tilawan guys og kuan ba? Tamis. Mahal ka duang kamuti ron. Ang sa po ipuguhag. Sa mga anta guys. Guys, wadon ako dito pikas guys kay narbaho na pud ko. Diya guys, magluto na di ko inag kalunis pohon. Maloy Ginoo, magluto na ko panindang sudan. Hala, nahinog naman yung limon. Diya guys, nahinog nag limon oh.
Yelo na. Salamat Lord sa wala man siya tidaday. Dahil dyan ba yung paborito. Agay, gikaon na di ay si just kuan langgam na hinog na ba rin ta. Di kaon na wala banta di na hinog. Ito lang ang hinog na ba rin. Wala na kayo bungang apis. Bakong kita na yung sili, nagbuhi, baka ha. Buhi ang diyan. Natumba na po nag-usa. Na ako'y nabalhin nga tulo ka buok di kuwang pa juta. So guys, naligo ko sa singot. Nagbubo ra ko guys dya ng mga bawang gitanim. Ganito ko mamubo guys, may grabing inita. Asa ba na kay Ami Gina? Grabing kainit, jud kadyo. Bubo ko guys kay tapos kristal dari guys ng tabang na hug manilhig. Taro nga anak ha. Uy, basa na ko. Hindi kaya ako na po dito sa likod kaya napay daghang sumubunos likod. Turo na anak. Ha? Kayo. Ano kay kusog kay dapat dito malunggay dapit to. Alay mo silpon mabasa. Biyan baby. Diha diha. Na, sabaan ile. Palaya.
Hindi po bunga oh. Bago pa man ang gianihan ni na po sa bunga na. Ang butang itlog ugma. Pagkuhag sudlanan. Hindi nagtago dia. Gahapon ay nanguha dani ja karon na gihapon. Nagdagali si kuan dani pa sa tisipin. Ito pag anon guys. Pumahaw ugma. Dari mo ni Crystal di aka. Lingkod-lingkod bidari kaya ron kita init ja. Hi ninyo tanan, hi. Hi. Ja sanan ja. Ampo lang ta. Ja mo nay atong buhaton jud kada adlaw magpasalamat kanang mga blessing, salamat sa mga grasya nga gihatag sa Ginoo. Ja see you next vlog.